gipahayag na sa Dios nga doon na siya gipili na daan. Giingon dinhi katong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Roma 8:29. Giingon nga mahisama sa iyang anak tungod kay si Ginoong Hesus gilain na sa Dios, gikan sa Dios sa mga makasasala. Busa tin-aw nga ang Dios aduna nay tawo nga gilain ng daan. Ug usa niini mao si Birhen Maria. Ang paglain kang Birhen Maria nagpasabot sa iyang pagkawalay sala or Immaculate Conception. Mao kini ang ikatulo nga dugma, ang Immaculate Conception. Mao ang salang panulundon tungod kay siya himuon sa Dios nga Inahan sa iyang bugtong anak sa iyang pag-anhi sa kalibutan. Kay kung si Birhen Maria wala pa daan luwasa sa sala nga panulundon, mogawas nga si Ginoong Hesus nga iyang gianak makaambit usab sa maong sala. Kay sumala sa kasulatan, walay tawo nga matarong ang iyang pagkainahan ni Ginoong Hesus, maoy prueba nga siya walay sala nga panulundon. Sa libro sa Kaalam giingon sa Ginoo nga ang kaalam dili mo puyo kang bisan kinsa nga malimbungon o ulipon sa sala. Sa sulat usab ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto gipahayag sa Dios nga si Ginoong Hesus mao ang kaalam sa Dios og siya mipuyo sa sabakan ni Birhen Maria. Galatia 4 o nga Hebreo 2:14. Ang restorative grace mao kini ang panahon diin ang kaluwasan maangkon sa tawo nga dunay sala. Aron siya mahibalik sa Dios, sama ni San Pablo nga sa sinugdan manlulutos sa iglesia o katawhan sa Dios. Apan gitawag siya sa Dios aron moalagad kaniya. Ang pananglitan niini mao ang tawo nga nasakit nga gitambalan og naayo sa sakit. Busa ang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Wala kini maglakip kang Birhen Maria. Tungod kay si Birhen Maria wala mahibaw-i na matay ba o wala. Kay nahanang siya nga walay nasayod. Ang mga Kristohano nagbuhat og lubnganan ni Birhen Maria apan wala kini sulod. Og si Birhen Maria namatay sama siya ni Ginoong Hesus nga namatay nga walay sala. Pedro 2:22. Ang ilang kamatayon dili bayad sa sala, kundi tungod kay ang tao may sinugdan o may katapusan. Ang ikaapat nga dogma, Assumption of Mary or body and soul or ang pagkayag ni Birhen Maria sa langit, lawas o kadag. Ang pagkayag ni Birhen Maria sa langit, lawas o kadag, gipahayag kini sa Dios diha sa libro sa ang gipadayag. Giingon dinhi, unya nagpakita ang usa ka dakong tilimad-on dito sa langit. May usa ka babae nga nagbisti og adlaw.